Wala ko nagkaroon na di na ako makauban ng akong mama sa pagbalik sa Pilipinas. Dako ang akong kalipay nga gitugot sa Diyos. Sumakita kami saan una siya gipatay. Pait kaayo ang iyaguman sa magtustuhanin sa ubang nasod. Gisakit sila pod ayo tungod sa ilang pagtuo kang Jesus. Apan, wala nila kiniisapayang tungod kay ang saad sa Diyos kami sa gihapon isa sa panahon sa mga sakit. Hanggang sa katapusan sa ilang kinabuhi. Wala nila ituubos ang ilang pagtuo sa Diyos. Gipili nila ang himayan ang Diyos. Limutan nila kasakit. Maong manimpatag pag kita sa pagpataas sa atong pagtuo sa Diyos. Piliyon nato ang paghimaya kaniya, pinaagi sa paghihiklig sa mga tentasyon sa cellphone, kaibang sa lawas, sa tapoy, gasto, pag-ubang pang matababag ka nato sa paghimaya sa Diyos. Mag-ampo kita sa kanunay, magtuon sa iyang mga pulong, o gamiton ang akong kusog sa mga butang na makapagpahimaya kaniya. O Diyos ko nga makalagaman sa tanan. Pasaylo ka kami Ginoo sa tanan namang mga kakulangan niya mo. Daghang salamat, Lord, sa imong gugma nga nagapadayon nga hinamo. Bisan og adunay panahon nga kami nagpasupilo ang lahat kanimo. Ang imong grasya nga kinabuhing way katapusan. Ang imong mga saal nga dili mo kami pasagdan ni tanig-dani. Nga ikaw ang amon Diyos nga magpalantay o wala na'y magkulang pa kanamo. Nga patalinghugan mo ang tanan nga